So, maayong gabi diha mga idol o mga guys. So, manihapon ta guys kay gutom na. Sa atong oras kay alas 9 na sa gabi. So, sukat sa tagkanon kay kaon ta na utan, may buwad. Oh, lami kay mong buwad na pay utan. Kaon taguan. Utan ni utan, no? Sari-sari store. Ayan na yung kaba. Mungkin kisar-sari o ikaw nagkuha na ni? Ako na nagkuha. Oops. Mga idol, naon ta? Mga idol og mga guys. Og mga kapobre sa kuan, sa kuang YouTube channel. Mga kapobre. Kaon ta? May buwad o pinikas o. Hindi ka buwad pinikas. Muna yung imutang ito, bebe eh? Karoon pa na, oy. Akalan ba rin? Karoon pa na, di utang. Salamat pag himin, abag magpautang na. Muna yung magpautang na ito, malhin na bukit. Kaon ka, kuhan na ni. Nang kahoy. Kuhan yung utanan ay kalbasa. Saan ni? Kalbasa sayute? Sayute kuhan? May bato. Bati. Lami siya. Pitsay. Niya with buwad. Ako ito lami ah. Ay, kalimutan. Bigyan niyo ang dito. Kalimutan niya na. Ang? Ay, dito. Ay, dito na niya. Kalimutan niya yung lagi. Kung saan po ko na isang balik eskwela eh? Ito ba? Luwal daw. Taas ang bakas ng lagot. Toy! Taas ang bakasyon ng lagot. Ito? Taas mo magbakasyon, may klase-klase.
January pa. Basta dito kung tuon. Wait klase, niya mga tuntuon. Hindi tayo suot-suot diha. Sira pa ay. Ano siya? Ano oh? Kami nisangit oh. Ito na itong imuha, di na masaligo. Inday pa na sabog. Masigo. Ano ada? Di na Ang masigo. ginawa sa naayang na butangay kay mukuan ng tubig ha. Ibaw nang maglaaw rin mauwan. Ay gunas tubig. Para ba ko? Ano ba? Kuha na kong tubig. Paginday mo yun. Ang ano ba tijay? Mga pa, diha na nakanan iyang ila pa. Kanaguot mo dito. Naman, yung lagi ibutang lagi diri. Okay. Kapit ng taga magkaon guys. Ay, bakit? Kaya nga sila soto. Puyo soto. Puyo soto. Nagdala ni na pa ito. Ha? Nagdala ni na pa sa to eh. Wala. Tingnan ko baka ni basulanan at Basta na gyud ginanukab na. sulanan magsinina ba ato soto. Mag-andam na lang ko daan ay sila soto. Okay. Mom. Yan ako sa kuan ba sa doktor ba? Kuan ba sa dulo? Kutas. Suka na sig. Balikin na niya. Siya nga nung wala man ninyo i-admit. Nga, hindi sila. Hindi man masugot. Mga tutong tayo mga i-admit. Unsa kung hindi sa siya ginawa. Wala ito-admit. Kahit sige lang daw kung admit. At ang bata siya, oh, kiat-kit siya. Ang doktor. At ang bata sige Di lang. ba ano di ka doktor do pwede mo kiataro? Kita ang doktor na niya matulad, malilimutan. Malilimutan. Ato una ko admit niya. Ha? Di ba, gi-check up siya dito sa kuan ba? Check up siya dito sa kuan, lahog. Malilimutan. Ingon ng doktor ganina ba? Ingon ko sa dulo, kaya tayo. Okay, kaya siya kayo. Malilimutan. Ano kay ba mo siya? Di ba na may hutang dito? Bago pagayin mo ng doktor nga bawal og mga tamis. Nangungaan mo siya makamakaon dito kung taguas bag. Kaon. Ang doktor tagawaon, kaon ng tamis. Maging bata ay ang buyan. Ayaw toy. Oy, minaw. Minaw mama. Bago pagayin mo ng doktor, hindi pwede, bawal. Ah. So man pagkaon mga idol, ug mga guys. Ug mga kapobre sa ako ang YouTube channel. Amo ni amo ang kuan diri balay oh. Balay ni Superman ni dire.
Alas misis namilo. Namilo sa iyang mga nilabhan. Kuan siya kanang nasi bagong sudlanan. So nani bagong sudlanan mga idol, mga kapobre sa YouTube channel ako. Kuan siya urukan. 5 layer. Hinatag ni, hinatag. Hinaskuhan ba? Salamat kayo sa naghatag ani. Daghang salamat. Ano siya 5 ka layer. So ang kinailawman, ang ikalima ito sa tinglawman, wala na masudli kay maglaaw man mo swimming pool ba inig magkusog ang uwan. Kana lang upat ang gamit kay swimming pool lagi dire. Inig muwa na. So thank you kayo sa naghatag. Ginoon lagi magbawas ninyo ug madato ko bawas sa gunin niyo sad. Di pa ko madato ani o. Pobre gihapon. Pero ko mangandoy madato ang akong lang kakaon ko katulos sa kadlaw usahay kaduhar gani maglisod. Basta ko mga bata diri maka kaon lang sila maka snack, maka cellphone. Nara. Hi be. Hi. Diday. Diday oy di mo hi oy. Kuya be hi. Hi. Matos kuya hi. Ikaw. Hi. Pinugos o pagkahaya. Diday ka na mo. So kuan day guys no. Salamat sa nag-subscribe, nag-2K subscriber ko sa YouTube. So pa din masayo diyan natin YouTube no. Mas naguna po ko sa YouTube kaysa Facebook. Sa YouTube dugay na kayo, wa pa yo kadawat bisag sa kadako. Dito mga deadline ani dito ka sweldo sa YouTube. Dito mga deadline ng Domingo rehag mga deadline ng mga kabalayan diha di kita ka sweldo. Nang mga deadline lang ta kay YouTube, di ta sweldoan. Nasa untay 13 months ng YouTube no. Bisag way sweldo na 13 months. Ita 13 months YouTube wa may hatag. So, salamat lang ko sa mga tao nga naagi mo kuha sa dako. Nay mo suporta ba? Kaya nang trabaho unta. Ilaha ang rekordan tana. Suporta ang yabo na. Nga tagaan tag mga sa iya panghatag. So, salamat itas. Ginoo nga nagapoy tao nga mo kuan hatag. Pareha ni ron. Nagtagaan mi gurukan. Wa ko mag-expect nga panghatag gurukan, mahal yan ang gurukan. Di ba? Naligaw na ko kasawag. File da sa imas nina Na naman siya isudlandan. Di naman siya sako isud. Isud sako. Ito na nag-file sa kuwan. So thank you kayo. Thank you kayo. Merry Christmas. Ano sa mana? Makanit ba? Ano sa man? Dili. Kahit iris malu pa. Na guys 2K subscriber na guys. Ambe. Ni ang ako video 1.k, 1.7k. Ambe. Ang subscriber hapit lang 2K sa mga video na ko na-upload. Wa gi sweldo. Sabi ni sweldo ani nga may viewers. Sweldo mo ana tag 1 viewers ra 1 viewers, 11, 1 viewers. Swelduhan mo ana Katong nagkuan diha nga na ba kuno sweldo tanawa ninyo. Tanawa ninyo ng mga viewers diha na 3 viewers, 4 viewers. Ang saon man nimo na. Diba? Lagi ta ka sweldo.
Pero hinahinay lang kita padayon. Diba? Basta ano tayo 2K subscriber. Katungwa pa maka-subscribe dia oh. Ano man ninyo niyo? Boy Pobre Official oh. Ato i-click eh. Sama ni. Saan pagtanaw ha? Basta kay Boy Pobre Official na siya. Boy Pobre Official. Boy Pobre Official ko ani pobre nga ning kamot ni ang sumpay ani. Di matanaw sa pagtanawan nila. Basta kay mao na. Ay sos. So thank you kanyo mayong gabi inyo diha. Merry Christmas. O Happy New Year advance. Og nanang mga shout out nato mga idol nog mga guys. Si Kuan ni Manong Jan Disuyo. Kung ikaw ba namo sa Kuan nasa yati nasayan niya. Murag nasakit ni siya. Kuan lang nung rang kumbate lang yun. O kanya mo silingan o Jumare Ringo. O akong komentator nga si Ma'am Jurisa Aparisi. O siyempre ang naghatag sa kuan. Naghatag sa kuan mga idol o kaning kuan. Kaban sa Sinina ba kaniyo? Mo ni si kuan. Lirsi Car. Mo ni naghatag sa kuan og kaban sa Sinina. Oh kana. Mo ni. Di maklaro kay mao lagi may suga dito sa mga klaro suga. Basta mo na, thank you.